So maayong buntag kaninyo na. Amen. So sa mga pang pinulungan, pwede naman po masaya lumagi ito mabiyo. So sa mga isaltihan, maraming pasalong ang kalamang mga nasa mga. So kinsay mapatuloy, doon lang, patuluan ako. Dito. So dalay doon kayong yung kabutagong ng ison. So, kumusta mga ito ang kinabuhi? Hindi nga katapusan mga alo. Okay ba ang ito ang kinabuhi? Okay ang ito ang pagpangalagad sa Ginoo? No? So, nini nga panahon na ito, dili na kini panahon sa pagluya-luya tungkol kay grabe na ang mga balita hira sa Nainaso, no? Hira sa Israel o sa Iran. No, wala ka ganito, wala ko kasawa sa Nainaso. Blasing niya o atin ang katugitan bawa niya, so patulog dito muli. So, alangan ako kung papiling ka dito na mapulpong ka sa bala sa matagko kayo mga lupa. So, hindi niya kapunta ng mga ison matuta sa pag-isgot sa puno sa Ginoo. Kung di may Bible, inyong tanaw tingin sa 1 Thessalonians 5 verse 1 up to 11. Unang Thessalonica 5 1 hangtod kini sa 11. Sa akong kalikon, sa unang Thessalonica kapitulo 5 versikulo 1 hangtod kini sa 11. Atong basahon. Mga igsoon, dili na kinahanglan nga siwatan pagkamo kung kinos na may tamo kini mangutaha. Kamo mismo nasayod kayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan maabot sa gabi sa tres. Iniingon sa mga tao malinaw ang tanan o luwas sa kalinaw kuyaw. Sa kalit maabot kanila ang kalagdagan sama kagalit sa sakit nga bation sa babae nga nagbati. Unya, dili sila makalikay nini. Sa 4, apan kamo mga igsoon wala mapuyo diya sa kaganyet. Busa dili kamo nakalitan sa mga adlaw nga maabot sama sa usa ka kawatan. Sa 5, kamong tanan iya sa kahayag o iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabi o sa kaganyet. Busa dili kita mga tulog sama sa uban kundi magtukaw o magmalidong kita. Kasagaran ang mga tao matulog sa gabi o sa gabi usab sila mga hukok. Sa 8, apan kay kita iyaman sa adlaw angay kita magmaugang. Kinahanglan nga ang pagtuo o paghigugma himuon natong sama sa taming salubhan o ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. Sa 9, ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Sa 10, gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Buhi man kita o patay, inibalik niya. Tungod niini pagpinasigay o pagtinabangay kamo sama sa inyong gihiwo karon kanhi. So samtang sa din po ng Brian, ikaw sa Ginoo Iso. Ginoo Dios ini atat na ang oras sa mga kay Ginoo. Nga oras sa kami nagapatigod aron sa pagtuloy na si Puno Dios kung kini ng pulo kalang kung sa mga pag-usapan ang lawas ngayon so apan luya payat ang kalang Dios na kami aron sa pagtuloy na si Puno Dios. Lord, imong kini nga masabtanaw kini ang mga imong pulo ko Dios mga kinabuhi na mo kini hapon si pabalik Dios kung sa ang pulo ini among kinabuhi ug among pagdayon sa lakaw sa malagad kini Dios mahimo kini nga magbalang puso ang among pagtuo malagad kini Ginoo. Kini tamang ipanik ng Ginoo ang kanimo sa Panginoon. Amen. So kung balik ko maayong buntag kanatong tanan. Amen. Hallelujah. So balay ko idalawang puno sa Ginoo. So may soon yata sa pag-istud sa puno sa Ginoo. So para sa ato gibasa sa unang 1 Thessalonians 5:1 up to 11, no? So ang tema nini ang pagpangandam sa matagusa. O itimani. Timaan ko niya ang pagpangandam sa matagusa. So sa matagusa ang igsoon kanato adun na kita ipapangandam sa matagusa. Wala naman kang malagad sa Ginoo na wala tayo ipangandam sa kinabuhi. Doon na tayo ipangandam sa kinabuhi mo ang kinabuhi ng matagusa. So sa matagusa kanato sa matagkaroon ng dunya adun na di pagpangandam.
ano lang ipapangandam sa mga usa kanato. Kinahanglan yung kini nga ang pagpangandam sa usa kanato tungod kay wala man tanasayo kung kano sa mubalik ang Ginoo. Kung kano sa mubalik sa urasa. Kay sumala sa atong ibasa, mubalik ang Ginoo sama sa usa ka kawatan. What ay diskutan sa scripture na ibasa nato. Mubalik siya sama sa usa ka kawatan. So agit usa kanato nga naibalo kung kano sa mubalik ang Ginoo. So wala ta kabalo kunya ba o ugma sunod adlaw sunod bulan. So wala ta kabalo niya. Kita lang gawin so ang ato lang naibaluan ang karon. Pero kunya wala ta kabalo. So may gilasig na sa utagusa na adunay pagpangandam sa matagusa kanato. So matagusa kanato. So individual man kini malingon nga ang usa ka pamilya kini halipis pamilya na nada ug apil ko ang usa ka pamilya niya sa bili. So matagusa gid kanato ang ipasabot gid ni mga andam dita sa pagbalik sa Ginoo nga igsoon. Sa unang bahin, sa unang punto akong utang ang dili pagpinantayon. Mga pagpinantayon yun. Sumawang yung tao pag tayo kay kita mo din ang matagusa adunay obligasyon sa matagusa nga mo bantay ta sa atong kinabuhi matag karon niya. Sa verse makita nga kamo mismo nasayod kayo ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga maabot sa gabi. No? So, pagbalik sa Ginoo, sumala sa tingnan sa kapitulo 2 o bersikulo 2 nga kamo mismo nasayod kayo ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan. Kasi wala di usa nang nakabalo kung kanos ang ibalik ang Ginoo. Ang importante lang ngayon so matagusa ka nato ang pagpangandam. No? Pagpangandam sa usa matagusa. Kano man ay pinakatumong sa atong pagpalagan ang pagpangandam sa atong Ginoo sa matag adlaw sa gabi. No? So pagpangandam kay base niya o pagbalik sa Ginoo na dili ta maabit, no? Mao na delikado niya sa pagbalik sa Ginoo. Dili ta maabit so sa kadugayan nato pagpangalagan sa Ginoo, niya pag-abot sa panahon dili ta maabit. So kinahanglan yun, tumalikang mo ito sa matagusa na adunay kini pagpangandam kay para maapil ta sa pagbalik sa Ginoo. So mula sa unang Pedro 4:7, doon na ang katapusan sa tanang busa pagpubok at pagbantay kamo sa iyong komunikon. Aron kamo makaampo kamo. So doon na ang katapusan. So mula sa itong sitwasyon sa gira, makita mo minato. Kana ang mga gira, nakakalabi na sa Biblia. Nakakalabi na sa Biblia ang mga pakita mo sa mga putong panahon. Ito man nila. So karong hinay-hinay nga natuman ang mga nasulat sa Biblia may igsoon. So, ikaduha punto, inahanan din igsoon po yung pagkinabuhing matarong. Mao na ikaduha na punto. Pagkinabuhing matarong. So, sa matag-usa ka itong ingon mga Kristohanon na kita. Kristohanon, lahi ang atong kinabuhi sa daan, katong naagi sa wala pangalagad sa Ginoo. O lahi po, ang atong kinabuhi nato na nata sa pagpangalagad sa Ginoo. So, nag-iibutan nato pagkinabuhing matarong. No? So, nata sa Ginoo, kinabuhi nata na subay sa pagbuntun sa Ginoo. Kung samanta, katong nangyayagtong mga panahon, kung samanta nga pagkatao, sa matagusa na ito, doon na yung mga kinikaagi na ito sa matagusa. So, tuwas lang sa una, hindi mo ito po eh. Kaya dumikan pagkabata na ako, ang sunod-sunod ako simbahan, nakuha rin sa una, kasi apasok isa pa, maligo kami. Apasok nito, magkanta na ako, uwi na ako na. So, ako lang mga igsoon, sa pila na ako igsoon, ako na po yung lahi, kasi lahi ito sila, mga bumoy kayo. So, basta naman po sa Ginoo na bilong ko ani na kinabuhi, na pagpalagan sa Ginoo. So, sa verse 3, manapong ikaw nga, kinabuhi matarong nga, sa verse 3, mabasa ito din inigingon sa mga malinaon, ang tanan, ang luwas sa kakuyaw, sa kalit maabot kanila ang kalaglagan. Sama kakalit sa sakit ng batiwan sa babae, nga nagbati, nga din sila makalikay din. No? So, mga ikuyaw. No? So, kung hindi ito magkinabuhing matarong, kini nga pulong, maapilibitan eh. No? Maapilibitan eh. Kaya di ingon na din nga, kunya daw sa mga malinaw ang tanan, ugluwas sa kakuyaw. Kanang murag wala na'y sabok, wala na'y gumot, may tabok. Kalit na maabot ang kalaglagan. No? Sama kakalit sa sakit ng batiyon sa babae na nagbati. Kunya din sila makalikay din. So, sama kalit na rin yung abot, no? Sama sa usa ka babae na magbati. So, kanang mga lakay ng babae. So, kalit na rin na siya magbati. No? Sama diyan mo ang pagbalik sa Ginoo niya. So, busa may igsoon, pag kinamuhi ka nga matarong at ibang sa Ginoo. Balik ka mo ka sa matag-adlaw,
na mo nakaw manikamo ta sa mga adlaw mga po sa Ginoo manikamo ta nga magkinabuhi uyon sa butod sa Ginoo uyon sa butod sa Ginoo kay basi nang niyaw nagkubiyansa lang ta mo tang Ginoo wala ta apil kaya kuya mo gud niya kining rapture nga asbutan kuya ini rapture nga kalit pero lang siya kita madala tingong niya nato luya nato mabilin napitingin yung luya kinabuhi sa mabilin kana mabilin ta sa rapture luya kay ta kay daghang mga kasakit sa kalibutan buhari na ang ini antichrist di ka makapalit sa bidahan kung lang itatak buhari na ang mga tuiga kung ikaw makapil sa rapture so may kamutan nato nga maapil ta niya so may panikamutan nato nga pag kinabuhi ng matao dili lang kay karon lang nga matao ato kinabuhi umba sa bulang kundi karon na igini siya no karon na igini siya nga ikinabuhi nato ang pagkamatao tungod kay wala man tanasayo kung kana sa mubalik ang Ginoo. Nagdasig man ko sa inyo ngayon na magkinabuhi kita ng matawag tubangan sa Ginoo. Mag-igsuon ta sa Ginoo. Mag-istorya ta sa Ginoo sa dili ka mo padulong sa pagkatulog. Ako matulog ko ang kapuloy ng tao. Nagda ko ang kamot ng makapok kay unaw na kasi di ko kabangon ma. Ngunit kabukan ako, mahadlong ko. Matay. Nagkana ang bili na kabangon. Nato sa pisto na duyan ra. Kanya wala nang kabangon. So may importante na ang kini mga pag-iistorya sa Ginoo, pag-apo, pagtugyan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ikatulo na ta. So lima man lima na kapunto. Kay kita ng mga baptist, turo lang binunta. Nadumagan man duwa. Kaya kung ano mga baptist, turo lang papuyo. Turo, yan ang itaman. Pero hindi man ta kini master kayo sa kwan. Ikaw mga uban. Pagturo lang kapunto, daghan kayo, kwan, isa lang na verse, daghan yung istorya na, daghan kayo mga supporting verse. So, ikatulo na ta. Kapit na dito mo. Madali lagi ni. Ikatulo. So, ikatulo, akong punto din nga, di ko na ang imong pagtuya sa Ginoo. O, ikatulo na to. Di ko na ang imong pagtuya sa Ginoo. Sinikunong nato ang pagtuya sa Ginoo. Sa mga panahon, kung sa'yo may kaimutan sa Ginoo, katong mga panahon nga, sa mga panahon ng mga tao, nga, grabe ang pagtuo sa Ginoo si Abraham. No? Grabe ang pagtuo ni Abraham. Kay nangayo sa anak, itagaan, nga si Isaac. O, natingnan pa yun sa Ginoo, nga, iharap na ng anak. O, sa grabe kalingon na ng pagtuo, kumando niya. O, isa rin inakala ka, ipakalit pa ganyan sa Ginoo ng anak niya. Lisod lang, katuhan, kaya yung asawa, duwag na. O, nagitagaan sa anak ng kauman. Giging na sa Ginoo nga, iharap na yung anak. Giging ko dagang istorya. Nakaw dahil si Abraham na sa bukit, ikuyog yung anak ni Isaac. Ingong ganing bata nga, paasa mo ta. Iging na ito yung kuyog lang. Dala ang kahoy na iisip. Hindi ay, kasi siya rin iharap dito sa kuwan. So grabe ko niya ang pagtugin sa Ginoo. Pag-amo sa buktot, haling na dito. So, why pagduwa mo? So, bigyan sa mga anak. Ipatong dito sa kataga, siguro mga kahoy na halarang. Oh. So, tuman din sa Ginoo. So, grabe niya pagtuo. No, so, pag buwan na itong amo ng tayang anak, naiti ko na nadungong na dito sa langit. Abraham, ayaw buhat na sa bata mo na. Oh. So, paglingin niya, ito na ikanting na sa akin ng sungay. Mabati ko So, nakita na nato ang pagtuo. So, hindi ko yung pagtuo ni Abraham nagtuo sa Ginoo. So, muna yung mga example sa Biblia sa unang mga panahon. So, atong nasahaw, ang sa punto sa number 3 o sa verse 4, apan kamo may igsoon, wala ka puyo diya sa ngit busa din kamo makalitan sa mong adlaw nga maabot sa mas sa kakawatan. Klaro kayo. Apan kamo may igsoon, wala ka puyo diya sa ngit. Wala kang kita na puyo sa ngit. Kay Kristohano na ta. So, ang pagsagot nga wala ka na puyo sa ngit, wala ka na kinabuhi sa salaway mga kinabuhi. Wala ka na kinabuhi sa dili nato kinabuhi isip usa pa Kristohano. So managing mo hindi wala ka nagpuyo sa kagitgit. Wala ka nagpuyo sa kagitgit kay kahayag ang atong isubay maawag niya ng Diyos. Kung kahayag o kininga kahayag ang atong kinabuhi samtang nangalabat ka sa Ginoo may iso. So mga iso, sa matagos na nato, adun na din paglingon sa atong pagtuo. Nang inyo sa priya na kung namin pagtuo nga asama sa kadako sa mustasa, business sa mustasa, makahimo kamo sa pagkubalin sa pagtuo ngadto sa dagat
So mao na ang kamaihan nga ang tao kung kita dunay dakong bagto may isod. So ikaw pa na gid second to last. Ikaw pa na gid. So kauli na gid ani. Kauli na gid ani. Kay sa ang ato ang host master man nga mo kuan, dagdag ko kuan. So baguhan man ta. Yung baguhan man ta nga mo sa sa buong Ginoo. So ikaw pa ang punto din ngayon so na kung butang din nga pabili diha sa kaya. Abo ni. Sumpay sa gyapon sa tungingon ni. Pabili diha sa kaya. Ay ako ningon nga pupuyo ka sa kaya, yung balik ka sa mato na bugat gawin. Dili na buhi. Mato ka sa buhay pagkakaroon nga atas kaya. Kunya pagkauma, mato na punta sa kagagit. Kung sa may gingon din ang kaya, mao ito ang ingon din ang kaya, mao pagkinabuhi matalo, mao pagkinabuhi nga subay sa kabubuton sa Ginoo. So wala nang sa kagagit ibahin. Ay kagagit ang sumala sa akong ingon nila. Ang kagagit mao ang pagkinabuhi nga subak sa Ginoo. Pagkinabuhi nga dili kahimot ang sa Ginoo. Kabalo naman tanak. Kabalo naman tanak unsay subak sa Ginoo. Kabalo naman tanak unsa na mga puluhaton sa kalibutan. Mao ang papuyo sa kagagit. Pero din nag-ingon nga pabilin niya sa kaya. Sa pagkaroon ng Kristohanon ta, pabilin niya sa pagpuyo na makapahimot sa Ginoo ng isod. Sa matapos na nato, pabilin ta nga magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo, pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo. Sa verse 8, apan kay kita yaman sa adlaw, angay kita magmaugdang. Kinahanglan nga ang pagtuo ang paghigugma himuon natong sama sa tawi sa duhan o ang atong paglaom sa kaluwasan sa limit. So, idasig ka din ngayon sa versikulo 8. Kung idasig ka, ngayon, apan kikita iyaman din sa adlaw. No, iyaman kita sa adlaw. So, ako may igsoon, kita nga Kristohano, kay naaman ta sa kaya, dali na kita makita sa tao na sa natin. Matilo na. Dali na kita makita. Kailangan kasaya. Pilog na kasi hindi ko makita sa vision ko makita ang mga tao sa Ginoo. So nakas kaya, dali ra dito makita sa mga tao na sa Ginoo. Kung sa iyo kasaw, nakita mo igsoon, na alagad ta sa Ginoo, katupong wadi alagad sa Ginoo, ubantayan tayo ng atong mga buhaton. Ubantayan tayo. Gamay sibiyat, gamay nga lihok mo. Bantayan. Papasta lang lihok mo nga maayo. So mao nga doon na po'y kini nga pag-iman sa mga usap nato pag kinabuhi. No? So dili sa utso palikon, apan kay kita iyaman sa adlaw, angay kita nga mamarugda. Kinahanglan ang pagtuo o ang paghigugma. Himuon atong sama sa tamig sa duha o ang atong paglaom sa kawasan sama sa higit. Kinahanglan ang pagtuo o ang paghigugma, no? Sa paghigugma, ang pagtuo nato sa Ginoo, paghigugma nato sa Ginoo, paghigugma sa pagsuon nato. Kay kita nga naa sa usa ka punto, usa pa kay igsuon ka sa pagpalagad sa Ginoo. Igsuon ta, ang bunta ka lang ay igsuon kita sa pagpalagad sa Ginoo. So magpabiling ang gugma o Ginoo nato sama sa taming sa dunghan o ang atong paglaom sama sa kaluwasan sama sa limit. So ang kaluwasan isun nato sama sa limit. So mo man ay kuha na to sa mga Kristohanon. Okay, so ikalima agad. So ikalima, buhata ang ikalipay sa Ginoo. Buhata, wala din mo butangan naman yung punto na buhata ang ikalipay sa Ginoo. Kung sa may ikalipay sa Ginoo sa pag-usapan natin. May ikalipay sa Ginoo, buhata ang ayaw. Ikalipay sa Ginoo na pag-isulod na kanya. Pag-isulod sa Ginoo. So nindot ng kita ang isulod ano ito? So bitaw ta sa Ginoo. So ta sa tanan nga butang sulta sa tanang lihok na to, nagtrabaho na to, unahon na to ang Ginoo. Unahon na to ang kini nga buhaton sa Ginoo. Unsay mga himo na to, basta unahon na to ang kini nga buhaton sa Ginoo, pag-ampo, pagdai, unsa pa diya. So kina-challenge ta nga buhaton din nato ang ikalipay sa Ginoo. Paligamo tayo isaon nga mabuhat nato ni ang ikalipay sa Ginoo. Sa kadalaw. Dili lang po nga taksa, dili lang po nga doon na panahon na ato na to. Kung dili, sa matag adlaw yun, no? Sa matag adlaw. Sa matag
adlaw nga pagkinabuhi na to. Inaamnan yun na naagin ang ikaw sa pagkinabuhi. Ayan yun, unti ang Ginoo. Tungkol kang Ginoo ng Lord, siya man ang tulias sa pagkinabuhi. Bawa nga buhaton ng ginato ang ikalibay sa Ginoo. Hallelujah. Sa mga niya ang pulong sa Ginoo ang inikomentado. Ang dunay lima na atulis dito itungod sa pagpangandam sa pagpusar karano na iso. Sa mga iso, tulias sa Ginoo, happy na ang pagbalik sa atong Diyos. Kinalan, sa matagusa, ang pagpangandam tungkol kayo ang pagbalik sa Ginoo sama yun sa kakawakan. Mga na importante yung iso, ay kinabuhi binato, o kanunay binato, inumduman, ang pagbalik sa Ginoo sama sa kakawakan. Mabot sa dili, di mo ibalwan, o sa iso, di mo nang ipagtuo sa Ginoo pangandam sa pagkatlaw, aron sa pagbalik sa Ginoo. Hallelujah. So, kasi kung may iso sa iyo na padayon na kita sa mga lagad sino, ito ang ibawa niya patapusan sa adlaw, kung wala kang itrasahin, importante lang din, pagpangandam sa matapos sa nato, isip o sa taka alagad sa Ginoo. Hallelujah. So, salamat, iso ang inyong kabuntagon, salamat sa mga pulong sa Ginoo, na ito na natungog, hinaon na agato kinabuhi, may iso. Okay, so ako na. Salamat Ginoo sa imong mga pag-uban ng ginhawa sa imong mapulong ang nagdasig sa matapos na mo kinabuhi adunay pagpangandam. Lord, tabangin kami mahimo malig-on ang among pagtuloy kanimo aron sa imong pagbalik Ginoo nga dili ka ulahin. Kung dili mo usa kami sa ito kaya mo sa langit o Diyos pag-usa kami kung ikaw mabalik na sa kalibutan Ginoo. Lord, tao lamang kami sa matakaw sa aban. Nanikawat kami Diyos, mutuloy ang kanino. Aron, dili kami mulahin Diyos, dili ka nabilin sa panahon ng ikaw. Lubalik ang Diyos, kung ito na Diyos. Umas sa matao, ang matao, magdala mo sa ibigay ng Diyos. Salamat sa mga pag-uban, salamat sa mga drive. Hindi ka nako. O salamat ka ng tahan, hindi ka rin ang sa pulo. Di ba kini ang ulit kinabuhi? Ang pili ang ipag-abay kawang lang sa pitas na mga mo, Ginoo. Itong irogin ang importante sa mga usawa kinabuhi Diyos. Lord, salamat sa tanan. O at ibalik ang buong bimayat. Diya naman kanimo. Pinagilang sa pangalan ng Jesus. Amen. Sa itong pagpakan ng Diyos. Hallelujah. Kaya kung naman sa itong boss, Pastor. Si Pastor Bones Pato.